I'm Bethram Dacuma from Toledo City, Cebu. I'm 28 years old and currently teaching at Old Bukaw Elementary School. I'm handling Filipino subject in grade 1. I'm inspired sa works ni Mike Dargas and Fabiano Milani kay sila ang mga painters nga nag-start sa Honey series. But first gud nga wala pa jud mag-paint. Nakakita ko ni Darian Medeiros. Sikat siya sa Instagram. Then na-inspire ko sa iyang works niya. Dito na ko nga nakuhaan og idea ang pag-start sa bubble wrap. Okay, fascinated kay ko sa bubble wraps. Ako siyang ipop niya. Nindot kay siya nga feeling, naka-relieve siya sa stress and anything nga na-feel ni mo. Why not try kanang something nga mga portraits covered with bubble wrap? Si Mike Dargas, Fabiano Milani, and Darian Medeiros ako mga inspiration. Ang ganahan kay sa mga tao kay ang akong bubble wrap paintings kay mo'y una na akong gi-paint. Ang bubble wrap ako ang gi-paint para makahibaw ang mga tao nga ang life kay fragile siya, so kinahanglan nga atoa siyang i-wrap, nga atoa siyang i-make to keep it safe kay ang kinabuhi tagsa lang, so mo na atog yung ampingan. Ang akong honey series like this at the back represents siya sa anxiety or mga kaguol nga na-experience sa tao. Diba, tamis man ang honey, so I want let people know nga ang mga kaguol na to, though pait man siya, guol kita, sad kita, more on tears nga. Ato ang i-nahunaon nga pagsuwayra ni siya sa Ginoo. But at the end of the journey nga do pa education no adto nimo ma feel tamis day kay ito siya nga journey, just like kaning honey na unpredictable siya, just like life. Di nimo may bawuan nga ha mao day to siya pait kay siya, pero tagaan kag nindot nga grasya sa Ginoo. Animal series na ako, akong gi-paint, gi-dedicate na ako sa akong mga students, mga grade 1, kay ganahan kayo sila animals. Ni-request sila na ako, teacher, pwede ka mag-paint og tigers and animals. Yung mga to kay pag-una, maglisod ko, but try na ako nga. It was fun and mas naganahan ang mga tao kay it looks realistic. Sa una, wala dyan ko mag- paint. Hindi man ko kabalo mag-paint jud before. And after college, nag-try ko og sketch gamit ang colored pencil. So, moto na hanas ko gamay. Pero pag work na nako as a teacher, nalimta na yun ako ang pag-sketch. Yeah, nalimta na ako ang arts. Kay na-focus na yun ko sa pagtudlo. Then, pag May 2020, sa wala damhang panghitabo, na aksidente ko sa motor na nga nahitabo dito sa Pangamihan. Naara dere sa Toledo and dito na learn ako nga tagsara di ang kinabuhi. Usahay na day times nga pailhon gyud ta sa Ginoo. And ako ang nakat-on nga kinahanglan nato i-try ang mga passion nga dana di natong ipangandoy. And sa ako ang part, ako ay yung ipangandoy nga mahimo kong painter. Tungod sa kalisod sa panahon, kay wala ika palit sa materials before. Kay lisod akong pamilya, akong papa, o saka construction worker, and akong mama, kay maninda sa eskwilahan. So mauto, ganahan ta ko nga mo-eskwila o fine arts, pero kay lisod man jud kaayo, mutong ni-pursu ko o teaching. Tagsara gid atong kinabuhi. Pwede day anytime kuhaon sa Ginoo, sumuto ako ang gi. So ayan ang painting daw. Lisod jud kay mi kay nahurot akong tigom, nagasto na mo sa pag paayo nako sa ospital kay nabali akong ribs and collarbones, which cost sa pagka buslot sa akong lungs nga naglisod ko og ginhawa. But luckily, naka-recover ko for 3 months. And while sa ako ang recovery, ni-try ko og painting.
Though lisod pa kayo siya kay wala ko'y proper training, but it was fun and naka-help siya nga maka-recover ko from the accident. Sa mga tao nga ganahan mo, tanaw sa akong mga paintings na adere sa Toledo City, specifically sa Barangay General Climaco. And for those artists nga sama na ko, sikat ka or dili, let's make art and help other artists nga maka-grow sila or mo-grow pa sila sa ilahang craft nga gisugdan. And just like sa akong na-learn before nga, sa pare sa Bible nga, kung unsa imo ang talent, gamita na and ayaw sayangi kay anha diha gihatag na sa Ginoo para makatabang ta sa community as a better citizen sa ato ang nasod nga Pilipinas.